Nagdobyo na di lalaki, ni ka na di pantalon na kada sa pinan ay badonan. Kung di babae, uy, kaya mo sa ni kata mo tibado ka sa pingko. Api tumakki ka mo yan. Api tumakki ka mo yan, wala na. Diablo dyan. Kaya pag naligatig palulo dahil nalipata ko. Danay bas mo. Siya mo lang. Sus. Tama siya na. Siya na di Pepsi. Pepsi ah, Pepsi. Pepsi aja eh. Pepsi nga po raw. Tata ko danay 3 in 1 ko na naman ay. Yan. Sama ni 3 in 1 ay. Nga man yung tikwa. Medyo 3 in 1 ay. Ano nga tikwa? Oh, jiri. Kanya, di 3 in 1 nga kaya mo na. Anya ti natang nga ti mao din na ka N. Sila ko mataban. Nya. Daban, panunod kay man. Utong. G. Anya tinatang nga ti mao din na N. Sila ko mataban. Nyapay. Taron. Madiya. Kaya mo dala taron. Madiya. Taron ko na mo. Awanan. Pagdali po dunok kami pa. Awan. Anya tinatang nga ti mao din na ka letter N. Example, taban. Tabang. Silin. Ay, madiya. Nya ba hindi ka kumangkulay? Sili. Silin. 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 Buka. Baray. Parian. Dabain na, parian. Marunggin. Parian. Dayay. Dapay may awanan ako na da. Parian. Silin. Sila. Tarungin. Isong enanin. Kasi isong ba mo. Do, kwa. Dapay ka. Nagbalingan. Silin. Alokon ka no alokon. Nabali mo ano po. Alokon. No. Alokon ko na yun niya. Tarungan. Tarungin. Anya ti mausar jay kusina. Nga ti maudi na. Ro. Kasla ko makaldero. Puspuro. Nyapay. Laman? Rong. Naman? Oh. Kaldero. Sure, kaldero, posporo, nyapay. Laman. Mausar di kusina ah. Ro. Cordero. Ruti mo din na, ruti mo Wala din na. natin nga. Pamaya mo. Ruti mo din na, oh. Ikanyo ti kaldero. Nawa na, madiya. Ayaw ko na. Daong ayay. Ruti mo din na. Ayan si Hero. Gemma. Ro. Bagakon, Nya. Marka pa. kutsara nga baro. Aklo nga baro. Anti kasi Ito rin na. namin. Daro na. Di ba? Di ba? Abay, jibaro ba? Pariyok nga baro. Oh, di ruti mo din Maudi na. nga, kutsara lang nga. Bro. Jiro na kartagal. Aduang, adyen. Gamit, jay. Kutsara na tanang. Adagnagan ti milisyo na panjibagyo. Tatang ko Resong naman. Makaubleng, makataki. Resong naman. Makataki dyan ni Agnagan ti milisyaw. Tatang ko, makita na nga si Arta, bayad na 5 sa pulo, taki ka sa pulo. Oh, sa pulo. Nagpanunot. Ginapanan na kasama ka nga madto ti pine tree, bagyo ka ron, pine tree. Tatang ka, timak ki dyan po ti pine tree. Tatang. Tatang ka kwa. Natiliw. Natiliw. Idida nga sumungad nga kwa. Nga polis, tinakaban na itaki na. Diyan kalugong nga, itakab na. Hoy! Kuna diyan polis. Abi ka timak ki kadtoy. Kuna diyan polis ka. Ni? Kita mo sir ni. Take CD kuna na di take inside kuna. Take CD kuna na. Take CD kuna na. Tatang majitaki na, tinakaban na ti kalugong. Hoy, haan, may party ito makita. Tatang, hanatin maki sir. Apa niya ito igram? Sir, bilit ka. Gumata ka rin. Sir, mabaling nga ganun pa lang takwa. Mapan na mga lang panggalot ta ko na. Panggalot ko tayawid ko itong IMG bingo ko na. Nainggan, nagkam mo di polisyo. Timano di timakin, nagbayag ka na nagsuplay. Iyo, nina, dyan na pinagbayag mo tan. Oo mo tan. Naguri ka man, siya malang mga lang tayo, ayam to iputot ko, kunanan. Inot naman. Inot na kinarawa di kalugaw, siro na. Takki gayam taniman. Takki. Jay, Bagyo mo lang, Jilagon.
chat mo ka no, Pai. Kunan ni Mang Jade Mark. Jade Mark? Hiron. Jade Mark. Jay kwa, Jay Bagyo mo lang. Jay Lagon, Jay Pagbutingan. Ada naglawin di Jay. Nakita man di pulisan. Hoy! Apag lawin ka, may party daw. Sir, pagpati ko sa Jalinta, kung na naman. Diyan lang lawin, sir. Pagpati ko sa Ate Alin, sir, kung na naman. Di ba, palusot ka rin, palusot ka. Pati ko sa daro ta. Pagpati ko sa Talin, sir, kung na naman. Adaman ko na, dapat na panjay, Bagyo mo lang, GSM. GSM. Adaman nakita ti security garden. Adaman katakay, timak ki di flooring. Ang nga di bawl. Apa nga, tatim makikata flooring, kung na di police. Apay sir, nagtanga kami ten. Apay kita mo ni, naglinaw nga tubog, takya gano'n. Kung na di bawl. Sir, naglinis ka na ng takya gano'n. Ubog sir, kung na. Nagtanga ka sir, kung na di police yun. Naguyong. Adam, agama na panday tiyandaan. Nakasarak dati agla ko ti Bisukol. Aji Bisukol, kaya tan Jubeng. Kuna Jubeng ko, papang, may favorite Bisukol. Kuna na. Gimatang mo ipapang na. Nyawid dan. Tang pangrabi tayo na, kuna anak na. Ayaan pa na kung patakin tapay, kuna di tatang na. Tatang ka, rumabiin, ang alas 8 tirabiin. Tapatakin na, tapambigat na ta. Pamigat ito na kung tapatakin tapay. Hindi makapuot na di tatang, adagun uni. Wala na. Napanak niya tayo si R. Inupen na. Nagijibisol, napanin pisol, gibaw. Abi yung pisol, patakin yung pisol. Iba ka mo patakin na tatang. Iba ka mo patakin na tatang. Di pinataki ko. Wala patakin na yung pisol. Sabi yan. Patakin na yung pisol ko. Oh, minunta pa Pepsi. Hindi pa rin bawlan. Hindi pa rin tulan. Pepsi. Okay, maganda yun. Pepsi ko. When garudanti, Gemma. Sino dyan man? Molina. Yan na yung Baka mo nilang sinja tagdingag. Ay, buya. Mami! Agdingag ka ka no? Ay, hindi na. Ay, Makita ng takat. malad na ano yun. patakit na bisyo ko. Panay bola, bawla. Amo istorya na di panakaramid di dalan nga panjibagyo. Hindi pa mo. Bukid Di na. jay. Adda ko di jay. Adda na kalid nga kwa. Nga Golden Buddha. Nga man tinamon di jay. Golden Buddha adda na kalida. Tatan. Nagitrabahador. Adda na kalida. Ngam ko nagngisitan talaga. Nabeg siguro yung nabeg siguro. Nagpanunot dano ka sa noda papudawan. Ayik subli di kolor na. Istorya ka mo. Tatangga kayo. Kinuskusan dati ko, dagiti bras ka dakuan. Klorin pa sinibugad dapat klorin. Halatag subli di ko na, di kolor na. Tatangga, impano da dyan, di bagyo. Ada sa balay na lugar na pananda. Nagpanunot naman ninyo. Ito brahan tayo. Tatangga ko. Nangipapulot dati na pudong adanaw. Sibugan dan, timaray mo tan. Itagayam tanimal. Itagayam, ita. Hindi sibugan dan na puto adanaw mo, timaray mo tan. Itagayam gayay. Ita, hanggang Golden Buddha. Ita tanimal. Sibugan dan na puto nga ta, adanaw, hindi pa simyagay. Sombra asik. Wala. Mabutek, kaya mo ti madil na sa nakanto kuskusan ti kutsilyaw. Adama taga-barbar San Juan. Video mo yung bagay. Pasensya kayo, taga-barbar kami. Apo. Ading Jessa, kwa, ni Komando 8. Ano? DJ, Komando Radyo. DWRS mo. DWRS, Komando Radyo, ano? Komando 8. Taga-barbar na panjay sabangan, na pandagdigos, naggulguldan sa eh. Bye-bye. Wala nga naggulguldan. Dati nga lalaki, first time na tinapanigid bye-bye. Hindi na panjigid bye-bye. Di ba, idalo yung kumamat. Kunanak. Ni, kumamat. Kunanak. Christian, Idalo yun. nagdingag ka ah. Ni, kumamat. Kunanak gidanon di bye-bye. Ni, nagluluko dati kumamat mo tan. Agtreto man, pasangan to man. Kumamat to man di dalo yun. Tatuguri ka man niya. Sabsabala ating danom ako. Nangikabil ti mineral water. Ti danom di bye-bye. Idi sumukad di barbaragawi doon. Kabaranggayan, umay kayo tuyang ko. Mga lakay di batya.
Wala na. Adayin tugot ko nga danom, kumamat. Wala na. Kumamat. Tatangkin, panayibat yan. Imbubuk na di danom di mineral water ng dalay baybay. Binuhay da. Yan mga kumamat. Agure kayo ko nabannaw. Kinamat-kamat ang tatay ko na na. Wala dyan. Wala na. Manong, kumusta ka no ko na ni Lola Munang kano? Muna. Wan. Ije barbaret. Di barbari. Barbarit? Wan. Ay, Higit nilula ka muna. sa- Nilula muna. Wan. Garcia, apa dito? Wan. Ay, Garcia? Lora muna. Mm. Nilula Garcia, mama. Man. Ay kano. Barbar dyan, dyan Adi. Barit ni. Jessa. Kita arko sanuan. Arkuti pa mapanjil pa. Asa. Daw karaisan. Ay kanta. Request ka nagkanta ka kano pay. Dagos eh. Nangina talent fee ka po no kantana. Dumag kila tanti, oh yes, is pala tuting 11 to 1, Monday to Friday. Jay DWRS Commando Radyo po. La, kopi, sample pa garot Sampal. Ang nag-sample kan. Pamantay 7C. Have a pen. Heaven Apple. Apple pen. Kasunam dyan. Kumusta ka kano pay ko na ni Ate An-An ko na da. Ano nga yan? An-An mo na di girls. Cut off pay. Julian. Julian ka no ading. Julian Garcia. Batch ko. Batch na kano. Mati nyo, napigkat nyo. La sample garot an Kami nga ipusun nung napudot pa eh. Awan, nangina talent fee no Kasi kantana. kanya madikam na nga kami. Antay to, ag pranks. Mapanta jay 7C. Nagpapasta ken niya. Si Lepet. Nabayag akong to'y lubungin. Yakpay naramanan. Ay kunadaanan. Anya ti parte ti manok nga kadudutan. Kili-kili. Manok. Dakil-kili na. Anya nga parte ti manok ti kadudutan. Kili-kili ka ron. Pati ko lang. Haan? Kulong, dadot di pati kulong. Kadudutan. Kadudutan. Kili-kili. Haan? Yeah. Jay kodil na ah. So nagtuban ti ko. Nati parte ti manok nga kaimasan. Na? Kaimasan. Doodot. Doodot na. Among daya tayo. Payak ka no ko na ka. Ayak. Kimot ka no. Dot. Haan? Kodil ato nagtubang ti doodot. Ayak. Dot padasam nga pagkurikor ta dito Mano ti tuktok ti manok tegmalam. May isa. May salaan, tuktok na lang. Apay nga tumangad jay manok no uminom. Agkararag. Nya ko na na. Thank you. Haan? Kukuk ako. Apay nga inom apo ko jabang umisbo ko na. Kaya po aya. Agkararag na ron. Ano na jay. Agkararag. Diyan ka ba rin Pwede sa ko na na. Kasanom nga mamuan no jay agdigdigos ka babae uno lalaki. Katukom. Ha. Uray mo rumara. Uray mo rumara. Kapagrigat ka ron. Uray mo rumara. Samon to kwa. Gago. Tuy agong ko. Di agong ti Amerikano, ay ito ko nga nga pointed nose. No Amerikano, pointed nose. Ngum ti agong ko. Yung pop nose. Haan! Disappointed nose. Disappointed nose na ito, agong ko po. Dupap gamin. Dap di ba Dupap. Dupap gamin. Pilipino dyan, dot papag. Wan. Pilipino. Anya ti mausar ti kusina nga aramid ti Pilipino kan Amerikano. Dapaw. Ha. Mausar ti kusina. Nga aramid ti Pilipino kan Amerikano. Lamisaan. Haan. Pilipino. Bagakan. Ni garot. Magic sarap. Apa? Di magic inaramid ti Amerikano. Gisarap Pilipino. Ha? Magic sarap. Magic. Ti paggapuan ti naimas nga bagas di badok. Nagkuraking ka. Amma na ti badok. Nabitsinan ti bagas di jay. Adya sinumuto di nga natuang. Di ba da Tinurte?
Itagtag ka mo to na. Nabagyo na tuwang, nabitsiyan na ganyan mo nagday. So nga badok ti paggapuan din ay mas nga bagas. Tadabitsin na. Ay, sarap. Natuwang na dyan haji mo to JD kami. Natuwang na JD. Pero diyan nakakita ka ron. Naibuson! Na? Naibuson! Wow, Jim, yeah. Natalive. aji na mo to dan. Wow, may masalat na. Naganagan di dyan. Uy, Ah, buya ka taga live vlogger dito eh. at damat, Contento ka ron. at dananang da eh. Nagkasawad, pinanawan niya nakdag luto. Dapat na naggapas. Si Dada paltat. Ayaw, igat gayam, igat. Igat si Dada. Wala na. Nakong. Lutom to ato igat, pangal daw tayo ito. Kung ni tatang na. Uwan tatang. Tapos ke alas 12, nagawid dan. Nakigto da eh. Api nga din luto ato igat. Aw mo tatidugang kaldero tayo nanang. Kung na. Tambo na, una doon na yan. Na magay mga ibaga na may ibagay iwaan na kami. Aw mo tatidugang kaldero tayo. Kung na din. Ay, diablo na yan. Pepsi ako, minum tayo pa eh. Sabali nga Pepsi. Merienda. Happy birthday ka ni Omera po. Dakkel ti bayad ko tiya po. Talent P. Dua nga Pepsi. Litro. Talent ba yan? Upat isa ka na. Kaldi nga po. Una po. Buhay na ka na ba? Diyan mo simbahan na po. Ato ka pakawan na po yun sa. Domingo na bigat. No pangkag komunyon. Anya ti ko na ni Pader. Bagi ni Kristo. Niya isong ba mo. Amen. Amen. Bagi ni Kristo. Amen. Kung ano yan? Adda na pa nagkomunyon. Nag-sexy. Magkita cleavage na. Nakislibless. Kung na ni Pade, Kristo, anya na bagi. Binaliktad na. Kristo, anya na bagi. Yan sa bahay babae. Na? Alam niyo. Amen. Amen, Pade. Natimat. Adagi na. Napanday simbaan. Nasabat na ni Pader. Kung na ubing, nang apay ng upat tayo matang kuna na. Apay nga tayong baga ng upat na. Agi na, duwa da yaya. Nasabat na ni Pader, nagkukuyog da. Magmagnada. Kung na ubing, nang apay ng upat tayo matang kuna na. Apay nga ta. Ha, nang naman sigaw ka. Ang gusto mo gayam. Na? Ang case. Haan? Napanggis, iba interest. Ano ko man na? Ang sobran ano ba interesan? Isungbat na na jay. Han na mong bilang di ubing. Ubing pala kami. Nagadalang. Ubing pala. Nagadalang. Ubing pala ay. Nagadaw. Ubing. Nagadalang na nato magdadala kita. Tapos, pang malag eskwela, agdagan ti ko, making manan. Natin. Kasto na ragsak na, talagiwas na ti ko. Tanti card. First grading. Apo na ragsak ni making. Nang, wala na. Nagragsak ka, kapaya. Kitam ti grade ko, kung na. 69. Ni, puro 69 month na tao. Apa na nagsak ka? At least, hangalin of 7. Hangalin of 7. Nag-bike kami na hangalin of 7. Di ba hangalin of 7 na grade mo eh. Tapos pangga pala yung eskwela manan. Punta ni dagdagan ti Jerwin. Di mo sa rabin repledo na. Kuna na ka. Nanang. Kuna na. Apa yan akong? Dandanin na, valedictorian ko na. Apa yan akong? Ni Mr. Rami, nagibagati ko ng salutatorian, valedictorian. Kapay bagang dandanin ka ng valedictorian. Into doon na si kaabay ko na. Dandanin ako. Hindi kaabay na valedictorian. Into doon na. Dandanin dali siya pa eh. Baga wala dandanin. Nagabay na valedictorian. Dandanin na valedictorian gano'n. Nagayablo na. Marami kong libro. Well, apo ti pakalaan ti ludingas ti pakalaan ti panagludingas ti lalaki. Depende reta. No nalaing mangan. Idurun-durun din lalaki na babae no mariyak.
So nga gatras natin na. Ituron-duron na. So wala ba muging na. Kasi jay. Pungot-pungot na. Ngamno, kaya tama yung babae. Agpultak mait. Pungot-pungot na. Agpultak ka rin. No, kaya tama yung babae. Pungot-pungot na. Agpultak. So nga pungot-pungotan naman. Yes, jay. Ito pakalanti. Ludingas kan pultak. Dahil pakalad na. Kasi no touch. Laluta. Lampong lang tayo. Lampong. Christian, kita baka makarelate ka. Oo. Auntie Gemma, arkilain tayon to kano, si kakano arkilain to kano, yung mga panagpagpakatao, cuma na ito. Nangina talent ka po. Nangina. Ado ba ayam nga mo na ko naman. Ako, Pepsi. Pepsi nga sa balik, kulay na. Dati sir na po nga ako. Yeah, pineapple niya. Ay, ba pen? Banapol. Ay, banapol. Apple pen. Nakita kita ambulansya kwan? Nangilugod niya sa Rosa Gasusan? Nakita kan? Siya nga gaso nga. Uwan. Na, 50-50. Last J driver ka na. Uwan. Ito ito, pang-kispag. 123 no ka na dyan. So, na dyan. Na ambulansya. 100 na dyan. Tapos J driver na pangkes, 23. Ngam, anya ti pagilyan dagiti na si Sirib. Nya? Hindi niya ti pagilyan na ti Bansada. Dagiti na si Sirib. Chinese. Na? Chinese. Ha, di Egypt. Kapay ko na yun. Abay, Kasi Egypt sila ng Egypt eh. Isip sila ng isip eh. Ay ba? Saan nagkakarerang mga bakla? Na? Saan nagkakarerang mga Utara bakla? jay. Baklaran. Baklara. Kadong bakla jay. Kadong bakla. Ano lalaw dyan? Ano lalaw? Pagkapunti adong nga babaraw. Lalaki. Naman. Sorry. Pagkapunti adong nga babaraw. yamaw. Ano mo? Barukungan. Jay Butuan City. Butuan. Butuan City. Butuan naman. Butuan City. Apa mo mga nga bro amin jay Ha? puto na. Butuan nga buto. Yan laki, jawab ba ko man. Butuan City dahil yan. Kaduan ko na nanggal. At na tayo tinagan na ka Juicy. Nagdungdung ako na jay Antida. Ay, Juicy. Ay, Juicy bunga ya. Bumangon ka. Takitaan na kami ang maysan-maysa. Ay, Juicy bunga. Kitaan na kami bumangon ka. Takitaan na kami maysan-maysa. Kuna na. Tatangga. Ada sa ada bisita ng Amerikano. Kuna na kay. Auntie. Englism ka kwa. Ada sa ngilal tayong Amerikano. Namawatan ta Ilocano. Namawatan ta Ilocano. In English naman. Ay, Juicy fruit. Wake up and see us one by one. Kaya wala ka. Juicy, ngiting listi bunga. Fruit. Oh, juicy fruit. Wake up. Ay, bumangon ka. Wala. Wake up. Kitaan na kami may isa. And see us one by one. Oh, gina? And see us one by one. Ang damo na tayo tanimal. Tinagan na ka Lorna. Lorna tinakan ginatay. Nagdungaw ni nanang na. Anak ko Lorna. Apa ya, damaga ba lang, limito mo na ako. Nyati kolor na. Apa ya, damagang pala ang limito mo na. Anak ko Lorna. Kalor na. Damagan na pala. Limito mo na. Natay ka raw dahil. Makapatay. Anya ti katayaga ka susumura simbaan. Kubo. Na? Kubo. Ha? Diyan na tayo. Ginatay uri lang gidda. Di kubo ko nagdumog na dayjay ma, dumog pala dayjay. Kasano nga gumatang ti gitara di bulag. Gumatang damo ko di kwartana. Gumata man kunana. Oh, mabalin mata. Bulan lang. Mga saumat. Pagkagatan ko, aprosan na baka ko na naman. Karakarawan na yung gitara baka ko na naman. Ano ko eh. Kasi mo yan, siya may sungbat na yung doon. Nansiyaran tilodi nga po na yan. O, premyo na. Kung bigyan ka duwami po, dyan mo yung branda. Hindi ako makasungbatay.
Break. Pepsi. Ang mata ko, no read, no write. Kuna na ka ko. Api, nilangan, api, di ba nga nakimisan, te? One. Api, nag-compute kayo, kuna na, sige. Compute. One. Ang kam nagmotor ta, nagpara kami, nag-compute kami. Na? Nag-commute, kuna na yan. No read, no write ka raw, no read, no write. Nag-compute kami, kuna na yan. Api na kami saan yun, te? Biga, ano ta? Si Banga Basit, haan, jay kapidral ko na. Kapidral ko na, katedral ko na. Nagpindas gayam din akaw. Nagalos sang bilyar ko na. Nagalos sang bilyar ko na, nakabitin ko na. Chandelier gayam. Chandelier ko na. Tapos ko kwa, dapat nakita mi ako, nagbara kami diyon. Dapat nagkulaks ko na pa ya. Nagkulaks ko na. Nagkulaps. So nga pinapainom dapat iti ko, criminal water ko ano pa. Matayan. Pinainom na criminal water. Inlukan dapat iti ko, inlukan dati ambulance ko ano pa. Idi dimbanon di justital. Inlukan dati sketcher ko ano pa. Sketcher ko ano. Sketcher ko ano. Bagana, inlukan dati sketcher ko na. Yung sketcher da ko ano ka na. Tapi nagkasarkan. Tapi yan te. Ganda mo welding ring mo. Wala na. Welding ring mo. Wedding ring kaya. Welding ring mo. Nagpindas din na panambing nga balay sila. Nagdakkel di antorium daw. Wala na. Antorium wala na. Nagadunga ikan. Wala na. Hindi ay. Antorium. Wala na. Aquarium gaya. Aquarium. Napampay na kitsanda. Tapos agmano ti half day yung nga yellow pink. Wala pa yan. Na? Half day nga yellow pink. Wala. Ikan. Dumatang ti ikan. Half day ka nung ikan. Nga yellow pink. Ay, yellow pink. Half day. Ay, medya. Kuna na. Ngam half day kuna na. Ngam medya gaya mga yellow pink. Nung kuna na gumata man ti half day nga yellow pink. Api rin kamo magayam ni Jerwin di Pangasinan. Buwan na bakam nakibuday din. Nagluwanan nyo. Help. Buwan na. Patulong mo na yun. Nagluwa kami help. Buwan na. Patulong mo Help. na. Buwan. Nagluwa kami help. Buwan na. O, Pepsi pa na na. Di baterya na po, Pepsi. Abdo nga bandog. Kumasit ka man ay. Abay, kumatikon. Sugat kita ng tao. Dahil, niya lagi din dyan. Ano pa di busok dito ya? Nagluwa natin help. Help ko na naman. Merienda kita. Ay, pukareksan. Dap. May nga libro. Pero di, Nandan na naguduan. na, Nandan na naguduan yung Lebron. nagpapanang tepe na to eh. Kado Pepsi pa na. yan. Ang mulan dahil ko na dyan, sa bagay na dyan. Help me! Wala na. Madalaga po ubigan, siga. Nagawid sinait. Tatang ka dito mag-single. Para ko na nagamin. Magawidam na na. Sinait ako. Kung mag-single pa lang na na. Nakapungto yung konduktor. Tatang ka ko. Nagtari man na. Nagpara man na. Dapat natin kabugaw. Api, nagpara kayo man na na. Kasi sinait pa lang pagawidan nyo. Maminsan ka pa lang para. Maminsan ka pa lang para. Ibabada ka. Kung na yung konduktor. Tatang ka. Nakatamo si ang nga nagparan. Wala na ka, nay. Da aja balay mi. Labas ka Da naman. aja balay mi. Isa di magpara ya, butag magparan. Binubutag na butag para pa garaw. Yang magparan. Wala aja balay min. Pag nila kay ko, luluto, kung ano. Alam sa anin niya ba ito? Dapig birthday. Kuna di lalaki. Bakit kuna na? Nog birthday ka, itod ko amin nga kaya mo. Kung lagi lalaki. Kung lagi babae, hindi kaya mo nga regalok to nog birthday ka, bakit? Diamond. Natag, magsakit tulog di babae di lalaki. Pangala ka ta, diamond na po, kung na. Pangala nga ta, nakapanunaw. Kaldawan di birthday na, ikan na di sa kartaon. Nga. Ini face. Damo diamond na, diamond na. Diamond in the face. Sunted na. So, regalo na diamond eh. Naranig ka. Ano ba yan? So, yung diamond na.
Mm. Mas Jesse. Ang mga bicycle. Ang mga bicycle lang, kaya mo. Daya mo, Jennifer. Okay, siya tayo pa. Ay, siya tayo. Uminom tayo Pepsi Cut po. off, Pasel. Cut off. Ganda mo.